Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Dolor, 29 anyos, minyo ug may 4 ka mga anak. Nagpuyo sa Sagbang, Valencia Negros Oriental. Usa ko sa mga batang 90s nga mahilig kaayong maminaw sa inyong programa, sukad pa ni Dr. Lourdes Libres Rosaroso. O karon, usa na ko sa magtatampo ning inyong programa. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga ako karong gipuy-an. Dili kini ako. Tenant lang ko ani nga akong nasunod gikan sa akong apuhan. Sa akong iyaan o usa pa naabot nako. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dagana og bunga sa mga lansones lo, no? Oh, Dolor. Mao nga agay gud kay mapasalamat sa grasya nga gihatag sa Ginoo nato. Gibuliga ni akong mga gipananom aning yuta sa maaning mga lansones ug lupi. Ato ba gyud ning yuta, alo? Dili apo ko. Sa lang ko ning yuta. Ako'y nagtikad. Pero ang matuod gyud nga tag-iya ning yuta, wa na din Tuwa sa gawas sa nasod. Pero may sinaligan siyang kolektor sa mga abot sa iyang yuta. Mao ba? Abi na ko og ato gining yuta, alo. Aron hasta ko makatikad ini. Uy, kanong dili man, nga apo tabang ka. Ha? Unsay buti may pasabot, lo? Kung dili daw niya kaya sa kong lawas, ipasunod ko niya ang pagtikad aning yutaan ni mo o sa interesado nga mutikad nini. Labi na ikaw nga, hilig kayong mananom. Lo, ganahan gid ka ako magtanom-tanom. Sige. Kuyog tiyang mananom og lubi og lansones. Kay gusto kong punon ko ninyo taas sa lubi og lansones. Pila ka punuan? Hapit na mulibo ka punuan ko nun ng lansones nga natanom ni Lolo, ma. Og ang lubi, mga libo sad kuno kapin. Kugyan kay Lolo mananom, ma. Uy, maong idol gid kaay nako si Lolo. Maong nakatuon sad kog pananom. Kay ang ingon ni Lolo, pwede ko nga ako na'y musunod nga mutikad aning yuta, ma. Uy, mao ba? Nahala sige, pagkatuon og panguma. Kay dili gid magutman ang mag-uuma bisag unsa pa ka pobre. Ma, di naman kagikan. Ay, pastilan, Dolor. Gitabang na mo si Lolo ni mo. Giatake. Ha? Unya, kumusta man si Lolo, ma? Pag-ampo lang yun. Mag-ampo lang yun taani nga makalabang ra si Lolo ni mo, ani, Dolor. Adoon ako si Lolo, ma. Lo, fight lang yun, ha? Anak lang, Lo. Kapit ba? Gibati na ko. Di na ko magtukay, Dolor. Og ikaw na ang sangunan ko. Og atiman sa atong mga tinanong lubi og lansones. Ikaw na ang watiman sa yuta. Adugay ko ng ipantayan. Ay, unya na ta magsulti, anak, Lo. Ang una-una karon nga makalingkawas ka rin ng imong gibate nga mamaayo ka. Sukad nga giatake si Lolo. Ako na ang nag-atiman sa among mga tinanom. Hinaot pa unta nga makarecover na si Lolo. Kay sama ini ron, di pa kay ko sure angay bang kupraso ni mga lubi. Apan matod ni Lolo,
Kinahanglan gyud ko makat-on ini. Si Mama, nga mo ini puli og bantay ni Lolo. Hello, Ma. Dolor, si Lolo ni mo. Kay nga no, sa si Lolo, Ma. Gikutasan, ug wa na gid makabawi. Patay na si Lolo ni mo. Usa! Dili! Dili! Lolo! Asa ka, Dolor, nga nag-ilis ka man? Gipatawag ko sa kolektor sa abot sa yuta, mga akong gitikad. Adto ko no may makita sa dar. Ha? Nga anong man kuno? Basin, tungod kay ako na ni puliti og tikad aning yuta, human namatay si Lolo, Ma. Maong akong adtuon kung unsay tuyo. Gipatawag ko ikaw, Dolor, o may nang anitas dar mag-abot o magsabot para formal ba? May mga saksi kita. Kay nga naman di ay unta, sir. May gusto sa tag-iyas yuta nga papahawao na kamo sa iyang yuta. Ha? Nga naman, sir. Nga sumusunod man kong Lolo. Ang angay musunod sa imong lolo o tenant successor, maugyod ang sa siyang mga anak. Pero apo ka lang. Dili ka angay nga mahimong sumusunod sa imong apuhan nga may sunod nga mutikad sa yuta. Unsa? Gipatawag ko sa kolektor sa abot sa yuta. Dito may mag-atubang sa DAR, Municipality of Valencia. Kay papawaon ko sa yuta, kay dili ko anak ni Lolo nga unang nagtikad sa yuta. Kay angay ko no, nga anak ni Lolo ang musunod og tikad sa yuta o tenant successor. Maong ni uli ang akong iyaan nga anak ni Lolo. Og siya na unta ang nibarog nga sumusunod ni Lolo. Apan, nasakit ang akong iyaan og namatay. Og ako nasad ang nibanos og tikad sa yuta. Og naminyo nasad ko. Unya, Niyang imong bahin sa atong nakuprat sa lubi. ha? Kanira, sir? Oo, tunga mo sa tag-iyas yuta. Mo iyang sulti. Mao ba? Okay lang, sir. Basta kay nisugot ra mo nga, ako lang gihapon ang magbantay sa yuta, puli ni Lolo og sa akong iyaan. Ha? Katunga ra? Sige na lang gud dyan, uy. May na lang ni kay sawa. Ang importante, gani apataan ninyo taa. Kita lang gihapon ang nagtikad. Mangharvest man kuno sa lansones ug mel. Oh, kaya angay ng harveston. Pero buyag, daghanda ba kaayo og bunga? Binuwan gyud ang pag-harvest ini. May na lang, makabahin ta. Ang halin sa lansones, 7,000. Imo ni ko sa $1,000. Salamat, ani sir. Apili mo, murag sa sunod buwan, dako-dako ang ato ma-harvest. Unsa no, Dolor? Ingon-ingon anak sir. Kay daghan pa kaayo og bunga ang langsones. Dadaan pag yun ko nga, mudako-dako ang atong ma-harvest sa lansones, Dolor. Niyan 10,000 ang atong halin, atong harvest. Mao nga, niyan imo, niyan, 2,000. Salamat, ini sir. Apil mo sa sunod buwan, murag dako-dako ang coverage sa atong ma-harvest. Apil na dito sa forestal area,
dako kita og halin ini dolor. Sir. Unsa? Unsay nag-harvest na? Pastilan. Huwag gini ka mahibaw. 40,000 kapin kuno'y halin. Unsa? Di na ni maayo lang gibuhat sa kolektor sa abot sa yuta, da. Gitikasan ako. Mag-aabot na lang yun niya ani sa dar. Sorry nga, ako gyud nagpatawag ninyo, sir, ha? Kay gusto lang kong mahibaw kung unsa man gyud di ay ang akong status sa pagtenant sa yuta nga akong gitikad. Nga dili naman lang ko ninyo pahibawon nga nag-harvest na lang mo sa lansones. Ug mura man mo og way planong bahinan ko sa halin. Kay wa man gyud mo magpahibaw kun pila. Nga may sharing man unta nga nahitabo sa atong abot sa yuta. Ug dili ikalimod nga may natanom man sad ko anang yuta. Kung kamoy pahukmon, sir, pila man utay akong bahin anang 40,000. As tenant, o ikay nagtikad sa yuta, 30,000 ang imuha, o 10,000 sa tagya sa yuta. O hindi na mahimo, sir, oy. Angay 10,000 sa iya ug ang 30,000 amo, ha? Sir, Ay, kining dolor. Mag-usap tag istorya ini. Dili dinhi. nganong gipatawag man ko ninyo dinis barangay? Tungkol sa maayong katuyuan, dolor. May maayo kong offer nimo. 100,000 bugti sa pagbiya mo sa yuta nga imong gitikat. Unsa? Dili. Dili ko mo dawat, anak, sir. Kung dili ka mo dawat anak nga offer, kiha lang, pisan asa. Kay mapildi na maghihapon ka, kay di man ka matawag og saop. Unsa? Wa ko musugot nga bayran ko nila og 100,000 bugti sa akong pagpahawa sa yuta nga gitikad pa sa akong mga katiguangan. Tungod kay daghan na kaikog na tanom nga mga lubi og lansones ining yutaa, hasta ang akong lolo. Pakihaon lang kuno ko nila bisag asa. Kay mapildi ra kuno ko, kay dili ko matawag nga saop, kay apura ko sa akong lolo nga mo'y unang saop anang yutaa. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Dili ba di ako pwede mahimong tenant successor sa akong apuhan? Kay apo lang ko og dili yun anak ni lolo? Nga may natanoman sad unta ko nga yuta nga gisaupan sa akong apuhan? Ikaduhang pangutana. Dito ko sa dar sa Dumaguete City. Og ang ingon nila nga as long as dunay sharing nga mahitabo ug na ako magpuyo sa moong area, automatic nga matawag kong tenant. Husto ba? Ikatulong pangutana. Gioferan ko og 100,000 para papahawaon ko sa yuta. Kay dili na sila gusto nga may saop ang yuta. Wa ko musugot. Pakihaon lang kuno ko, kay mapildi ra kuno ko kay dili ko tenant. Unsa may akong buhaton? Ikaupat o katapusang pangutana. Asa mang kumuduol nga matabangan ko ini? Kanang Carp o Carl, matabangan ba ko anak nila? Tulo ni Kaluna ang akong gitikad. Basin pwede rin akong ma-applyan ang forestral area aron maako. Bahala na lang ang tagaan ko nila og 100,000. Basta may matikad pa kong yuta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dolor. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema na may punto medikal, emosyonal, personal, behavioral, o mga problema sa mga ginadiling droga, problema sa inyong pamilya, problema sulod sa inyong banay, sa inyong mga karelasyon, o uban pang mga
Ato mga giagian sa kinabuhi labi na karong mga panahona ay nagyud na ninyo dugaya ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ang ato ang letter sender karon, punto legal man ta karong adlaw, tawgo nato sa pangalan nga si Dolor, taga Sagbang, Valencia, Negros Oriental. Ang kaning iyahang problema, kabahin ni sa katong pagpakasaop sa iyahang apuhan, anang yuta nila nga sukad pa sa tuig 1981. Gitamnan man na sa iyahang lolo katong yutaa og mga lubi og lansones. Mga naasad sa libo kapunuan, dako-dako man gining yuta no, usa ka libo pod nga punuan sa lubi og usa ka libo pod nga punuan sa lansones. Namatay naman iyang lolo, si Dolor na inipuli og tikad. Apan gipatawag siya sa kolektor sa abot atong yutaa og giingnan siya nga dili siya mahimong tenant or successor anang yutaa kay apo lang siya. Angay kuno nga anak yun sa iyahang lolo ang maong nipuli anang iyahang yuta. So nipuli ang iyahang iyaan o pila ka tuig. Unya namatay man pud ang iyahang iyaan. Unya pagkahuman siya na po'y nipulig balik pero wa na siya tarongig hatag sa abot sa yuta. Okay? Nagkatubangay naman to sila sa DAR o sa barangay o gi-offeran siya og 100,000 para sa pagpahawa niya na lang anang maong yutaa. So muni ang mga pangutana. Unang pangutana, di ba day ko pwede mahimong tenant or successor sa akong apuhan kay apo lang ko og dili gyud anak ni lolo. Nga ako may nagtanom anang maong yuta og gisaupan sa akong apuhan. Okay. No. Ang una, ang maka-decide yun ani, no, kung tenant bagyud ka or dili will be DAR or the Department of Agrarian Reform kay mao man ni ang ahensya sa gobyerno nga mag-determine kung saop ba ka or dili. And naa naman ka dito, so ang ako ang suggestion is dapat ipa-declare gyud ka as tenant. Now, unsa man, no, sigun sa akong nahibaw-an, nasabtan, ang kanang pagkasaop na to or ato ang pagka-tenant, naanay mga kondisyon. Una, ikaw gang imong pamilya nagtikad anang maong yuta. Ikaduha, ang kanang yuta dapat gi-declassify na siya as an agricultural land. Ikatulo, in relation sa katong una na kung kondisyon sa pagtikad, no, ikaw imong pamilya ug naapod mo nagpuyo din ha. Ug ikaupat, ang abot anang yuta ang kanang mga prutas, no, ang mga abot sa yuta hati mo or nag-share ka ikaw og ang tag-iya sa yuta. Now, I hope ato ang tan-awon in that perspective, no, ma-hope yun to me, tenant ka. Now, di man guna mumatter siya in a way nga dapat man gud ang anak, ang papa, ang sunod sa anak. Unya kinangamatay naman, unya gitugtan man kanila nga ikaw ang mupadayon sa pagtikad anang maong yutaa. Therefore, I think mo qualify gihapon ka as tenant. Now, ikaduhang pangutana. Dito na kuno siya DAR sa Dumaguete. Ug ang ingon nila nga as long as dunay sharing nga mahitabo ug na ako nagpuyo sa maong area, automatic nga matawag kog tenant. Husto ba? Balik ta sa katong akong mga 1, 2, 3 ug 4 nga kondisyon. Nasud man gyud ka. And if the DAR mo ining ingon, then I think you really are, sakto ko, you really are a tenant. Matawag gyud kang saop nga naay katungod anang maong yuta. Okay? Now, ikatulong pangutana, gi-offeran siya, no? O 100,000, kay papahawao na siya sa yuta, kay di sila gusto. Wa siya musugot. Pakihaon lang kuno siya, kay mapildira kuno siya, kay di siya tenant, unsa may iyang buhaton. Okay. Sakto na ang ahensya nga imuhang giadtuan. Okay? Nga, ning adto ka sa Department of Agrarian Reform. Ang importante, adto nimo ipasaka ang imuhang kaso. So, siha og klaro whether mo qualify bagyud ka as tenant or dili. If si DAR mismo mo certify nga tenant ka, di gyud ka mapildi. Ngano man, naamay balaod nga magprotektar nimo, isip usa ka tenant and naaman pud kay katungod anang yuta kay ikaw o ang imuhang pamilya man ang nagtikad anang maong yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana asa siya moduol. Kanang CARP or CARL, Comprehensive Agrarian Reform Program or Comprehensive Agrarian Reform Law, matabangan ba ko ana nila?
tulo ni kaluna amo ang gitikad. Basin og pwede ra na kung ma-applyan ang forestral area aron maako. Bahala na og tagaan ko nila og 100,000. Basta may dili ko nila tagaan siguro 100,000 yung pasabot. Basta makatikad lang kog yuta. Okay. Dihang dapita, no, two ways man gyud na, either bayaran ka but for the value of the property or the area nga gitugon o gialat sa balaod para nimo isip usa ka tenant or tagaan gyud ka og portion sa maong yuta. Now, sakto ang imuhang giadto nga ahensya, sigun sa akong gisulti nimo, sakto pud ang balaod nga imuhang gi-invoke kay ang CARP or ang CARL mauna ang balaod nga mag-protect sa mga saop or sa atuang mga tenants. So, ayaw na lang nagdugaya, file na lang nagkaso didto ra man gihapon na nimo i-file dinha sa DAR. Kung kinahanglan ka og assistance sa abogado, pwede gud ka moduol siguro sa IBP or Public Attorney's Office para makagiya o muhatag nimo guidance sa pag-file nimo anang maong kaso. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw o maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kaniyo tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joyce. Si dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palit pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit ba ikaw? Na alam ko na ang puso mo ay mahal na ngang iba. Ayaw na ipalit at taasa. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Occidental. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Joyce. Salamat. Pila na lang yun kaadlaw nga akong kuwang. Mahuman akong apprentice din sa barko. Miss? Yes, sir. May tuyo ka, sir? No. Nidoon ako nimo kay naghinuktok mo ka din, eh? May gihuna-huna lang ko, sir, uy. Di ay. Naguna-una kasi mong boyfriend? Ha? What, sir, uy? Sa ganito yung name nimo? Joy, sir. Okay. Sige, Joyce, ha? Mag-roving pa ko. Sige, sir. Ay, kagwapo kita, sir, Raid, uy. Ops, matani mo ha. Nakakita ko. Anong sa ka diha? Grabe kay ka nakatutok ni Sir Raid, oy. Gwapo kay siya, Bash, no? Gwapo lagi. Nya dili man na ato. Mausab. Ay, gibog-ibog diha, besh. Concentrate ta sa tong pag-apprentice dinhi. Kaya pila ka adlaw, balik na sa tag-eskwela. Ha? Uyab? May uyab na ka? Uwa pa taon, sir, uy. Aptik sa kada. Tinuod bitaw, sir. Wa pagit ko'y uyab. Kuha pa ni mo? Ba kayo uyab? Strict ang parents, sir. Mao di ay. Bitaw, Joyce. Sakto sad.
concentrate lang yung kasi mong kipag-eskwela. Unya na uyab-uyab. Kun, ulang pus na ka. Uy, nagtiksanay sila sa iyang uyab. Sir, ikaw man ko di ay na. Nagtiksanay mo si mong boyfriend, oh. Pag sure diha, sir, uy. Wa magani signal. Oh, abi na kong nagtikste kasi mong uyab. Kinsagot tayo akong textan, sir, nga umang ko'y uyab. Promise? Wa kay uyab? Promise, sir. Wa, gyud. Sige. Wa man ka ha. Ay, salamat. May signal na gyud. Magka-Facebook na gid ko. Husto. Akong i-search siya si Sir Raid P. Unya, ako din siyang i-add. Ay, salamat. Iyo kong di-accept. Ay. Oh my God. Iyo pa yung kilay kag ako mga post. Ay, kagwapo gid niya, oy. Dali aras adlaw, uy. Mahuman naman yung among pag-apprentice ron. Uy, hala, si Sir Raid. Good morning, sir. Good morning, Joe. Manaog na mo ron? Yes, sir. Sige. Ingat. Thank you, sir. Ikaw po, sir. Ingat sa inyong biyahe. Adlaw-adlaw. Salamat. Naunsa man ko, uy. Duha na kasi man, sukad ka na naog ko sa kisakyan ng mga barko. Pero, nagsige naman hinuon ko kung nauna ni Raid. Naunsa man ko. Nabuang na kaday? Ayaw ko nga naabes. Sakita sabi mo manulti, uy. Usab day tawag ni mo anak, be. Nga na magsige makaghandom atong staff sa barko nga atong gi-apprenticean. Nga sure magyug ko nga wa to magunahon ni mo. Besh. Hoy, Besh. Concentrate tag eskwela, no? Aron makakita tag mayong ugma. Kumusta na ka si Raid, no? Husto. Mag-online ko, bi. Akong tanaan ko nag-online ba siya? Oh. Buwa man siya mag-online, uy. Ay. Suwayan ako. Mamessage lang ko niya. Mangumusta ko. Hala, no? Ni-message ka niya? Unya wa mag-online? Nga naman gudi ay ba? Kung mag-online siya, ira man tumabasa. Bala ka, uy. Sikig pa ka po ang ng lalaki nga. Layo kayo niya. Ay, ambot ba, Besh, uy? Gimingaw man ko di Raid, Besh, uy. Hala, no? Besh, ay kalimot, no? Walang naging kayo. Ay, naunsa man ko, uy. Ay, si Raid naman lang ni Perming nasa kong nauna. Mao ka nang kitawag nila og gugma. Ay, Raid, please, pag-online na, pe. Maluoy ka na ako. Pag-online na, please. Anya, day, kumusta man imong Raed? Wag yun, day, uy. Wag yun siya mag-online. Na, kalimti na to si Raed, day, uy. Hala, si Raed, nag-online na. Nag-message na ako. Akong basawan. Okay lang ko.
Pasensya na dugay ko reply. Kay dugay ko naka-online kay nagupa ang akong cellphone. Bag-ura ko nakapalit. Ako sing replyan. Unya, lipay na ka nga nagchat-chat na mo. Siyempre, best, no? Ambot ba, oy? Sobrang kalipay nga kung gibati nga nagchat-chat namin ni Raed. Wala. Uwan sa maning message ni Raed na ako. Pagtarong cute og eskwela, ha? Kay sa imong graduation mo, anak ko. Amping pirmi. Yes! Yes! Mari sila i-graduate na ako. Alright, magtarong yung eskwela, promise. Kinahanglan na gyud kang mo-move on, besh. Jane, Tanawa, ha? Ingon ka mo ari si Raid sa mong graduation. Pero may Raid bang napakita? Wa! Maog yun, day. Gikalimta na kaadto, uy. Mulang? Unsa tong giingon nimo? Wala siya chat-chat nimo? oh besh, Ayaw na paghandom ato niya, uy. Ay, ned ay maayo ay. Nakoy amigo, akong ipailaila nimo. Aron dili na ka maghandom atong Raid. May pa, pangitain naglaking atong amiga day, aron malingaw na. Joshua, ako na yung amiga, si Joyce. Hi, Joyce. hello. Kagwapo niya. I love you, Joyce. Joshua, Ay, sabda nga. Preskur kay ko. Ang tinuod, bisag mag-ulan talaga ila. Malihin akong pagbati ni mo. Joyce, hatag ko higayon nga mahalon ka. Joshua. Sugtay na lang si Joshua, day, uy. Day, Hibaw ka, day, no? Swerte kaayo ka. Nagpanguyaban ka ni Joshua. Kinagang kayo nagkagusto ng Joshua, uy. Ayun na nagpanto sa ang tao, uy. Salamat, Joyce. Ngayon ko gisugot. buotan ka, Josh. Ug nakita sab nako nga tinud-an na yung imong tinguha nako. Maong angay lang sa tingali nga sugton ti ka. Salamat yun kay Joyce. Magkalaom ka. Ambingan ko ato relasyon na. Hala, uy! Kagwapo mo din mong uyab, besh. Ikaw, gid Jane? Bitaw! Uy, Josh, ang pingin taon nga akong amiga, ha? Kay buuta ra ba yung taon ni? Ayaw, gid ang taon ni pasakit, eh. Ay, magkabala ka, Jane. Pinangga kinan ako. Kay mo nimbayan akong gipangandoy nga ako ikauban sa tibuok ko kinabuhi. Naon sa man ko eh. Usa nagkapuan sa kami nagkauyab ni Joshua. Pero, nganong lain man nakipangita sa kong kasing-kasing. Nganong hangtod karon, si Raed pa man ang akong gihantong. Unsay buwag? Joshua, I'm sorry. Dili na ko kaya. Unsay? Buotan ka. Gwapo. Naani mo gipangita sa kababae. Pero, wa ko'y gugman mo. Joyce. Gisagot na lang ka kay gusto ko makalibot sa lalaki nga akong gimahal. Pero hangtod ron, siya pang niya sa kung una-una o kasing-kasing. Maong sorry makibuwag ko ni mo.
Sakit kini mong gibuhat ako, Joyce. Pasaylo ako, Joshua. Dili ko gusto nga mapapretend nga mahal ti ka. Pero ang tinuod bisag ka may wakoy kugma nimo. Inuo ko. Mausap ta ko. Pangita na naglaing babae nga imong bahalon. Ayaw lang ko. Tungod kay wakoy kugma nimo. Sige. Kung may imong gusto, huwag ko mahimo. Sige. Pag-ayo-ayo sa imong kinabuhi. Joshua, I'm sorry. Dili ko tuyo ka pasagatan ka. Pero dili ikaw nga akong gimahan. Buang ko. Tanga ko. Minugagtod ka rin sirain pa man ang lias ako kasing-kasing. Gano man. Mula nung aking masila kagandahan, di na maaw. Hangtod karon, siraid gihapon ang akong gimahal. Ug nangandoy ko nga usa ka adlaw ni ana, magpakita siya nako. Kanimo Joshua, kung namati ka man karon, sorry sa akong gibuhat nimo. Inhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Joyce nga taga Negros Occidental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, bakit ba ikaw? Bakit ba ikaw na naiisip ay may mahal na ngang iba? Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Ricky Barzuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasing-kasing kong gidabit sa papara sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon handimanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosamania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.